Maayong adlaw kaninyong tanan. Asa man kamo makakita nining video sa akong pagwali kini si Pastor Rod o Brother John nagaingon nga maayo ang Dios sa tanang panahon. Sa tanang panahon maayo ang Dios. Dinhi sa YouTube channel Rod and Jeanette Kamingawan. Daghang kong mga video nga gina-upload dinhi. Padayon gayud sa pag inspired ka nato diha sa kamaayo sa pulong sa Ginoo. Mostly na ako'y mga English dire, na ako'y mga mostly akong ginahatod karon Bisaya kay mas nindot nga mapamalandungan nato ang mga pulong sa Ginoo pinaagi sa Bisaya nga mga paghatod. Anining kahigayunan ako padayon nga nagaampo sa Dios nga ligunon kita sa atong pakig-away pakigbatok ni ining pandemya, mga kagutom, kalisod diri sa kinabuhi. Ang pinaka-importante pod sa itong kinabuhi nga masudlan kita sa pulong sa Dios. Sa mao na ang ako ginahanyo kaninyo nga makita ninyo kini nga YouTube channel o kaning ako mga pag-sharing sa pulong sa Ginoo unta makatabang sa paglambo sa iyong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Ingon usab ako nga padayon ako nga isangyaw ang pulong sa Ginoo nining platform diri sa YouTube channel. Daw na ko tulo ka YouTube channel, ang usa kay Rodrigo Kamingawan. Napog ko yung mga video dito. Ang usa ka Rodrigo pod YouTube channel nga bag-o karon ako nga gina-share. Gina ko kunik lang. So kini yung pinakauna na ako nga YouTube channel, Rod and Jeanette Kamingawan, and the other one, Rodrigo Kamingawan, and the other one, Rodrigo Kamingawan Jr. So, doon ay mga videos nga akong gipang share. Dapat sa Facebook page na ako. Kung makita niyo sa Facebook page, makita mo sa mga wali. Inay English, Tagalog, sa lalahi po sometimes nga mga version. Mga kaigsunan, mag-aampo kita. Langit nung amahan ako nag-aampo nga tabangan mo kami sa among pamalandong. Nining kalibutan nga puno sa kalisdanan, tagay kami kusog, nga pinaagi si mong gahom Lord, mabuntog namo ang gahom nistanas. Tugutan mo ang imong mga pulong, musulti ka namo karon Ginoo. Amen, amen. Ang atong hisgutan, kinini ang nakasulat dinhi sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 18 ngadto sa 20. Basahon nato ni ang disulti ni Apostol Pablo. Balikon nako Pilipos Kapitulo 3 versikulo 18 ngadto sa 20. Gagaingon, gisultihan kuna kamo niini sa makadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghang mga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross. Musangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipakadiyos mao ang ilang lawas nung kay libgon ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw. Nagunahuna lamang sila sa butang ni ining kalibutana. Apan ang atong puloy-ana natuwa sa langit ug mahinangpunon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesus Kristo. Okay, ang atong ginaingon title nga kita ang tinuod natong puloy-anan didto sa langit. Dunay awit nga din ako malimtan sa una sa pagsugod namo sa pag-awit sa devotion, yung mga awit ni Bisaya, ditoon niya sa langit, pagkamali pa yung tagayun, kuyog man kang Kristo, mo singgit ta sa pagdaog. Dili nato malimod nga, daghang kayong mga kasakit ining kalibutana. Daghang kayong mga betrayal, pagbudhi, mga diskriminasyon, patay, gutom, o karon ang pandemya. Tungod nakita na ako sa
usa ka video nga gipost, duha ka homeless nag-aaway. Gitagaan og 10 ka kilong bugas sa usa ka maayong tawo, gitawag nato nga Good Samaritan. Ang gahatag og 10 ka kilong bugas, gatuo siya nga makatabang siya. Ya kini di ay natagaan niya nga homeless, gatuo siya usa lang sila ka grupo. So gihatag niya ang 10 ka kilo ngadto sa usa ka homeless. Unya nasilo sa usa, nasuko, galibog sila unsaon pagbahin ang bugas, ang blessing nga gihatag kanila. So ang nahitabo sa ilang panaglalis, ni sangko sa kasuko ang usa si Manong, nakainom pod, nakatubil pod. Hantod nga di na nila mabahin ang bugas, gisipa nayabo ang bugas. Sakit niyo mo malandungon nga dunay ni hatag, dunay ni share. Kay nasa pandemya, nasa kalisdanan. Ang nahitabo noon, ang gi-share wala na na-enjoy kay nagailog naman. So, mo kini ato makita karon nga niining kagubot, kagutom sa ekonomiya, dunay betrayal, garbo sa kinabuhi. Tanang mga tao nagatan-aw na sa kaugalingon nga self satisfaction o kaugalingon nga kaluwasan. Nga nakita nato nga dili na ang pagtagad sa matagusa o gilabi na wala na kahadlok sa Ginoo. Ug kining atong nabasa karon, usa kini kadako nga example nga gibalik-balik ni Apostol Pablo sa unang mga Kristohanon didto sa Pilipos. Sa mga Kristohanon nga niagi usab og mga kapait, mga pagsulay, mga paglutos o mga kalisdanan. I'm sorry. Dili na to makita karon nga unsa ang pahimangno sa apostol sa Dios na si Apostol Pablo nga nagapahimangno kanatong mga Kristohanon, kanatong nagaila sa Ginoo, so wala makaila sa Dios sa pagpukaw nga dunay Ginoo nga atong sandigan ug ang atong mga mata dili lamang nakapokus ni ining mga bahandi o ning mga butang sa kalibutan nga hunahuna nato maunay final destination o mauna ang ultimatum nga paglaom sa kinabuhi sa tao. Imo makita nga niingon si Apostol Pablo, sultihan ko na kamo niini, makadaghan og karon usbon ko pag-ingon. So nahanyo siya, usbon ko pag-ingon. Kadaghan na yang gibalik, girili. Ipasabot ang mao nga tudlo sa usbon ko, sublion ko. I-remind na pud mo na ako utro, pahibalo kaninyo. Ningon siya, karon sublion ko kini maga uban sa akong mga luha. Sa iya ang mga paghilak, nakasakit nga nakita niya nga dunay daghang mga nagkinabuhi sukwahi sa kamatayon ni Kristo sa cross. Kita nimo daghang mga tawo nga gitawag og Christian. Christian, it means nagatuo ni Kristo pero mas labaw nilang gitagad pagtagad ang ilang tiyan, ang kagutom, kung unsa ang makuha, unsa ang mga benefits, unsa ang ma-acquired, unsa ang makita nga mao nga benefits kung unsa para pabor kanila. Gigipaklaro ni Apostol Pablo nga daghang mga Kristohanon ni adtong mahigayuna o karon pud nga higayuna nga nahimong carnal o carnality nga ang carnal nagapasabot nga nagapokus na buhi lamang diha sa atong mga tinguhang unod-nun. Dili lamang ikaw kundili ako usab guilty ni mga butanga. Busa gipukaw kita karon sa pulong sa Ginoo. Aron usab kita makamata ug sama sila kaniadto gituktok, pinumduman, gipukaw aron nga mapamalandungan nga di ay duna pakitay dako nga paglaom dili lamang ni ining mga butanga sa kalibutan nga lumalabay. Kay ingon dinhi na daghang mga tao nga ang katuyuan sa kamatayon ni Kristo nga kita mabuhi sa kabubuton sa Dios, nga kita mupadayon sa atong pag-alagad nga si Kristo atong ilhon nga Dios atong manluluwas
Ihatod nato ang maayo ug gugma ni Kristo sa tibuo kalibutan ug sa atong pagpadayon sa pagpakita sa pagluwas ni Kristo aron sa makita kini sa atong mga maayong buhat. Naghanang mga sukwahi sa kamatayon nga gibuhat sa mga katawhan o mga Kristohanon. Sa 19, ingon si Apostol Pablo, musangko gayud kana sa kalaglagan. Kung kita padayon nga mabuhi lamang sa atong mga tinguha, sa atong pagka-selfishness, sa atong pagkadalo, sa atong mga tinguha nga dili maayo, musangko gayud kini sa kalaglagan o silot sa kamatayon. So nasayod kita nga duha lamang ang padulngan nato sa kinabuhi human matay, langit o impierno. Sa atong pag-ila ni Kristo, makabakton kitag kagawasan o kaluwasan. Usa kadako nga nagapaila nga ang kining mga butang sa kalibutan nga gipasigarbo sa mga katawhan, nga ingon pa ni Pablo, ang ilang gipakadiyos mao ang ilang lawasnong kailibgon, o gipasigarbo gayud sila nga angay unta nila kining ikaulaw, ug naunahuna lamang sila sa mga butang ni ining kalibutan. Unsa naka problematic ang world karon? Ang insakto gihimong sayop. Ang kamatuuran gihimong sayop. Ang sayop gihimong kamatuuran. Tungod lamang nga masunod sa tawo ang iya ang kaugalingon nga gusto. Ang tawo karon dili mubasa sa Biblia, dayon ibutang nila, pangitaon nila nga sigo sa ilang gusto. Dili ang tawo karon mubasa sa Biblia, paingon sa ilang kasing-kasing aron mobag-o nila sa ilang kinabuhi pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Kundili ang tawo basahon ang Biblia, maingon nga Ginoo, mo ni akong gusto i-approve ni Ginoo. Ikuman na Ginoo, sayop na. Dili na ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, sabton tugutan nga ang gahom sa Holy Spirit, mulamdag sa kasing-kasing, mubag-o nato, dili na. Kung maigo na kita, kung sa pulong sa Ginoo, sayop na. Wrong na, gisulat lang na sa tao. Ang pulong sa Dios musamad, mubag-os tong kinabuhi, mubadlong ka nato aron kita mawarningan sa mga butang nga dili maayo atong gibuhat para matransform kita. Unta ablihan nato ang atong kasing-kasing. Basulan nato ang atong mga sala. Mao na ang pagbasol pagkabalo nga dili di ay ni maayo, dili di ay ni gusto sa Ginoo, mubasol kita. Mayong kita, Lord, hook me ang akong kasing-kasing. Hook me ang akong nahuna, Lord. Nasayop ako, lamdagi ako. Di mayo padayon ka dinhi, apan ang atong puloy-anan atua sa langit, napakanindot. Muna kong gayon na balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, didto unya sa langit. Kay kita nga mga naa sa kalibutan, dili man kita makaikyas sa mga paglutos, mga kasakit, ilabi na rin yung pandemya, apan diri sa kalibutan kita nabuhi, na atay dako nga panglantaw sa unahan. Kaya nga atong paglaom dito man sa Dios. Giunsa man kita, ipagdaog-daog, sa man kita ipamaltrato, usahay, di nato mapugnan nga masuko kita, masakitan kita. Apan kung mahidumduman nato, nga ingon dire ang apan ang atong puloy-anan atua sa langit, nagapaabot kita sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit na Jesucristo. Nagpaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. The victorious day. Wa man ta masayod kung kanusa ang pagbalik sa Ginoo, wa man ta makabalo kung kanusa kana ang kamatuuran nga mobalik siya. Magapadayon kita, magamadassigon kita. Katawa, smile, padayon nga isulti ang gugma sa Ginoo. Kay wala kitay laing kusog ni pandemya karon kundi gikan sa Dios. Congratulations, dawata si Kristo. Tuhuy siya nga imong Dios isulti. Pagbasol sa imong mga sala, i-welcome sa imong kasing-kasing. 100% garantiyahan ta ka. Gataga kag kalinaw, peace, gugma, o assurance sa imong kaluwasan diha sa Ginoo. Himo kang citizen dito sa langit. Dahan salamat ug ang Dios mga panalangin kanimo kanatong tanan. Bye-bye.